Aloha mga ka-easy! In this video, magluto ta og easy chicken feet sarciado ni jeckay. Unang himuon is magpainit og kalaha. Then, butangi og mantika. Kaway-kaway, Chef Jeckay! If init na ang mantika, ilunod na ang mga lamas. Ang garlic ug ang ginger. Then, isunod ang onions. If golden brown na ang mga lamas, ibutang na ang kamatis. Para mas musarsa ang imuhang giluto, butangi og tomato paste. At this point, butangi og sugar. Then, pepper. To balance off the flavor, butangi og salt. After ma-mix, ilunod na ang chicken feet. Ulala! Ang chicken di ay na nagamit diri kay gi-steam na daan ang chicken feet, so dali na lang lutuon. Kaya so easy, mga ka-easy. Di ba? Kuya, wag yung Chef Jeckay oy. Kaway-kaway sa be. If okay na ang chicken feet, garnish it with sibuyas dahon.
Luto na ang atong easy chicken feet sarciado ni jeckay. Di ba easy lang mga ka-easy? So unsa pa'y hulaton? I-try na ninyo ning recipe ni Chef Jeckay. Tara, let's eat!